Siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang pulong ko. Karon atua siya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tampayon tao, ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban angtod sa katapusan. Sa kapanahunan, karon atua siya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atua siya, ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atua siya, dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya. Dini sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Uhaunod lalinon ang nagtuman. Di kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus.
Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo ug amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa padayon gihapon nga gawasnon ang mga pulong sa kaluwasan nga ikasabo dinhi sa kahanginan. Magatugot unta ikaw nga imong panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Ikaw Ginoo magapanalangin sa imong pulong ug panalangini ang mga nagapaminaw nga unta Ginoong Dios pinaagi sa mando o gasa sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan. Itugot mo usab unta o Dios nga kadtong mga tawo nga nangakabig sa pagpangalaga diha kanimo pinaagi ni nga programa. Imo silang dasigon ug imo silang ligunon kay si Satanas sa gihapon nagapadayon sa pagpaningkamot nga sila mahibalik diha sa iyang kiliran. Ang imong kadaugan diha sa Kalbaryo sa krus mahimong kadaugan sa tanang mga nangalaga diha kanimo. Busa ayaw pasagdi sila Ginoo agaka liguna dasiga ang ilang mga pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay og pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among mga pagampo kining tanan among tuuhan og lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay higala sama sa naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message diri sa ato nga cellphone. Okay, bisita lang tapuhon Brad sa Patag Church. Salamat kayo and God bless diha. Okay, kaagi kanikang kuan. Brother Michael kinini ang ulahi. Sorry gyud kay Brad Michael. Kay murag adto paning Disyembre gi-schedule na daan ko diha sa ining second Sabat sa March nga anha ako sa Kortehan Church. Ako ang speaker. Diin si Brother GB maoy nagkuan anay pa schedule kay iya haman nga turno pag pangita og speaker. So surig gyud nga karong Sabado dili ko makaanha sa Patag Church. Pero from time to time basig na ay kahigayunan maanha ra gyapon ta kay for how many times nga nakabisita ko diha sa iglesia sa Patag. And thank you so much sa mga makanunayon nga paghandom nga makabisita ta diha sa inyo nga church. O maayong gabi na lang sa inyo nga tanan. Well, patay basahon. Sir, kanunay mi nga naminaw sa inyo nga programa o ang inyong programa mura ba o nahimo na lang pod nga kabahin sa among kinabuhi kay maatol manggod nga maabot misbalay unya while naghikay sa panihapon unya magkalingaw sad og paminaw. Unya salamat nga among mapaminawan ang pulong sa atong God nga maghatag nato og kahigayunan sa paglikay sa mga kadautan. Salamat sa pagbasa, sir. Si Apolinario de ini ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Manimba ra unya mi sir, mo text lang mi sa imo. Salamat. Okay. Salamat Brother Apolinario. Naisinultihan nga promise are not made to be broken. So imo man ang saad hoping nga moabot ra ang time gyud nga inyong madesisyonan nga mangita mo og simbahan. Well niya patay basahon maayong hapon sa inyo dinha pastor. Kanunay mi nga nagsunod sa inyo nga programa. Ang inyong programa maoy naghatag namo og giya nga amo nga makumpir ang kalahian sa among baruganan og sa inyong mga gipamahayag diha sa inyong program base sa
mga pangutana. Salamat pastor sa imong pagbasa, si Ruben di ay ni. Okay, dagang salamat brother Ruben ha. Hope nga daghan pag mahimong kauban nimo nga naminaw din ingon ni ana ka lantip ang salabutan nga true pagpaminaw lang sa ato nga program inyo nang nakita ang kalahian based sa ato nga gibasa diri sa Biblia o sa inyo nga baruganan. So hoping duna pay mga maayong mga butang nga inyong masala, inyong mahagpat sa sige nyong paminaw dinhi sa atong programa. Well, di pa tayo basahon. Sir, pangutana ni. So dili lang usa tanan ni no kay naa naman tayo gi tiksan nga pangutana. Okay. Kuya John, maayong hapon. Si tatay nag-ingon nga maayog gyud unta kuno nga makabisita ka diri sa amo nga lugar kay aron pod nga ang among mga silingan nga nagsigig paminaw sa inyong programa makabisita og suway kay sila musugot man gyud na nga muanha sa church kay lagi sige mas lagpaminaw sa inyong program unya kung muanha ka natural sila pod mo bisita kay gusto na silang makakita personal sa ilang ginapamatian sa radyo. Okay, kinini lisod magyud pod kaayo nga anhi ko mo pasalig dinhis kahanginan. So i-arrange lang ni nato no, i-arrange lang ni nato unya salamat no. Ato laning tagaan unya og higayon unya dili manggod ta makapataka-taka dinis kahanginan og dawat kay naa naman tay nakumit nga mga schedule mo bitaw na nga inig-commit nako ikuan ako na dito sa kalendar anang pitsa ha tuata o na ako anang dapita kay nahitabo naman gud ni nga tulo na hinuon ka commit nako nga mana conflict na mo na kada ginako commit ibutang dayon nako sa kalendaryo ang ako nga schedule aron nga dili nako musipiat pa og otro no di ko ka sure dinhi sa kahanginan diha dayon una nga usahay bitaw adto ta sa bukid og unya naay mag-text mo ingon ko nga di ako sa field og unya mauli lang ko sa balay karong gabi akong tan-awon sa kalendar ug wa bay nakasulod nako nga schedule anang panahona unya mo text ra ko. Igatan-aw na kung wala, mo baliban ko nga, okay ra di ay ning pitsa kay wala, pero naa na, mo kuwara sa gihapon ko, mo rason ko nga sorry yun, risked na lang, kay naa naman ko'y nakumit ining pitsa ha. No? Nya, salamat sa good kaayo. O nya, pinaagi ni ini, makasuroy po ta, malingaw ta, makasuroy ta sa kanana ang lugar. By the month of June, hinunga ito nga, layo atong suruyan kay ang mga kaigsunan diha sa Negro sa Calatrava naghulat na sila nya. By the way, maayong gabi lang Sister Nini Solivio ug Brother Nonoy Solivio, maayong gabi inyong tanan diha uban sa tanan naton nga mga kauturan kabay nga ang Dios nagpakamaayo da sa inyong nga tanan kag tani hindi lang mahadlangan ang aton nga plano pagkadto dira sa sini nga mga tinion. Maayong gabi da sa inyong nga tanan, sister, brother. Okay, last text nga akong basahon. Okay. Okay. Ang akong bayaw sir kanunay naminaw sa inyo. Unya iya kong giagni nga maminaw. Mangutana ko pangutana madi ay ni. So dili lang usa ta ani karuno kay naa naman tay napasaligan lagi nga pangutana. Pero tubago ni ha. Dili ingong dili mo text rami og tubago na kay ayha naman ni ma-delete ning inyong mga text messages human og tubag kay og di pud i-delete unsa man di na ta ka-receive pod og mga text message kay mapuno naman. Well, si Brother Libby ato sa nga sa dili pa siya magaiban sa og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa nga malili ang atong monitor aron mahibaw-an nato og asa ning lugar o nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Maayong man sa atong tanan nga mga viewers no. Dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug tibuok kalibutan. Kamong tanan higala kinagsing-kasing manamo nga gina-welcome karon sa paglantaw sa atong Facebook live.
Unya mga tigpaminaw lang sa radyo sab, among gina-welcome ang tanan. Kutob sa naabot sa signal sa DYCM. Welcome ang tanan. Pwede mo makapadangat tigalag minsay pinagi sa pag-text namo ni Brother John. O pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook mo padangat mga higala. Namoy mga importanteng mga messages, mga greetings, o mga pangutana o dugang tubag sa pangutana. Ikalipay na mo na higala nga dunay participation gikan kanyo sa atong programa. O niya palihog lang pod atong alang sa atong mga followers o mga viewers atong i-share nga to sa atong mga friend ang ato nga program. Okay, dito magduga higala ato ta pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya si Sister Rosa Lalican Iscario. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Palihog ko greet kay Tio Lino o Tio Dihay nga kanunay silang naminaw sa inyong programa. God bless. Okay, ni Asad si Rimji Pardelio. Good evening ninyo Kuya Libby. Mangumusta lang ko nila ni Lolo Sito o Lula Sining og sa Pardelio family, labi na sa tanang mga kaigsunan sa Hibitngil Island. Niya sad si Sister Merlin Derder din sa Dakit, Bogo City. I'm watching. Thank you. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi nausab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nagsunod ning programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya bod si Brother Alex Orhil. Sir, maayong gabi ninyo. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nagmadas God madasigon sa gihapon mo, nagmadasigon gihapon mo pagsangyaw sa kamatuoran si Alex ni sa Danau, Ormoc City. Okay, amot og nahinumduman pa ba ninimos Brother Alex Orhil, Brother Libby, ato masad ning listener po avid nato. listener nga nabautismuhan, unya medyo nag-agi sad ni sad og uyog, yugyog, tabyog-tabyog ang iyang kinabuhi while nga siya nagdesisyon sa pagpangalagan sa Ginoo sama ni Brother Alex Cañeda. Malipay ta nga magunahon na kana bitong magabi maghigda ko unya ginapamalandong nako ang mga kaagi sa atong mga kaigsuonan nga nangakabig nga ang uban nag-agi gyud og dili tiaw, dili basta-basta nga pagsulay sa ilang kinabuhi, pero salamat nga mibarog sila og karon nagpadayon sila nga niilang nangalagad sa Ginoo. Brother Alex, long time no text, long time no heard, and thank you so much nga karong higayuna nakabyo ka dinhi sa atong programa, and hoping nga God will make you free. Wala na untay nahimong problema sa imuhang pamilya. Okay, sa Danau ni Ormoc City si Yes, Brother Danau Alex Orhil, no? Brother Alex, thank you so much. Niya po si Eulalio Texon. Mayong gabi bro, palihog ko greet ni Rogelio Hira og ni Raul sa Jiki Mohon, naminaw karon, salamat. So Okay, wag masanis ginipalta. Brother Rogelio Hira, produkto sa dinis atong programa sa Bago radyo. lang, ato pila ning pa listener. ka Sabado siya na pila pa lang baptize ka ba Sabado John? gikan siyang baptize si Brother Eulalio ug si Pastor Arnil Paalisbo mo naka-report sa atong si Brother Jose kananaang pabiran mo utoy nakabalita sad nga naay nabautismuhan diha sa ilang dapit sa ato nga programa sa radyo. Thank you so much sa update nga inyong ihatag sa amo diri kay di man pud migid kay ba og di mo mo-update namo. So salamat kayo. Okay, niya sad si Jason Jimenez Polioso sa kwadi siya tagalipayra ni pero tuwan siya kang Pastor Edwin Formentera. Tanaw mi diri sa Talisay City, Cebu.
diri sa ilang Pastor Edwin Formentira. Mayong gabi sa tanan. Okay, bro, pangumusta lang ko diha ni Pastor Edwin Formentira. Ano nga unta okay na ang iyahang physical unya God will make healthy and happy life ni Pastor Edwin Formentera. Naka-recover tos pastor kay nakabisita mo gito diri sa Upper Nailonsad tos Panahos Fellowship. Di ay okay lang wa na lang sa gigoy update ni Pastor since sa iya gyud pun pag-retire bisan pag-iswa pa siya mo retire murag bihira ra gyud ko makabati og kuan sa iya notisya kay wa magid may subsub nga communication, but I'm happy nga okay na siya karon. Okay, niasad si Sister Gloria Ferrer sa Toledo. Sa luto pa ni Sis Glo, kumusta mo diha og ni sa imong buotan nga bana si Brother Neftali, no? Salamat sa inyong pakigsuod kanunay diri sa ato nga programa. God bless. Okay, ang misay, good evening mga Brad John, Brad Libby, I'm watching. Anya niya po si Charito Elaida Sotilo, si Brother Tato ni. Mayong gabi lanog na po ta karon sa Upper Kagkagan. Upper na po ni, Lower Kagkagan no. Okay, salamat no, naglanog-lanog na upper gini siya Brother Libby. Upper gini si Brother sa upper Tato. ni siya Sa upper gini siya. Kusog ni nga to pengos lower. Kasiguro makaabot na kay ang upper tuam ko na sa ibabaw Upper gyud na diya guna. nag-ambo ra gud. Yes. Mo nang moabot pud siguro ang ihang trumpa ngadto sa lower mga Kagkagan. nga to sa lower. Oo. Sa upper man siya. Okay, salamat Brother Tato Sotilo. Niya po si Brother Tixon Eulalio. Great food ko ni Antonio og Loring sa Serkolo. Salamat. Okay, si Antonio og si Loring sa Serkolo ni sa Tikad. Okay, happy listening no? Ngadto nila ni Antonio og ni Loring sa Serkolo sa Tikad. Nag-listener po ni nato. Niya po si Jason Jimenez Folioso. Salamat ko no, ingon ni Pastor. Salamat po Pastor, naminaw gid ka kay ngano nakapasalamat makagwa pa ka maminaw. Salamat Pastor. Okay, tuwa man ni si Brother Jason sila ha. Okay, ato pa nin tanawon alang sa mga nag-like o nag-love sa atong programa niya si Alan Auman, Maria Nita Diheto. Alan Auman sa Dalipi na Kawayan Masbate, si Marianeta Dehetu ko ani sa Dawis Maya, Daan Bantayan. Niya sad si Kunguande Inday Rosalihos Sa Kumbado Bagay. Tata Likay-Likay Sanglitan. Niya si Brother Alex Orhil, Noypi Moreno, niapod si Jodeth Pipito Baring Istor, Ginaline Lumuntad, Shirley Fuentes Alconten, William Tadlas, o niya po si Sir Jerome Patagnan or JP Sir, Adnan. maayong gabi sir. Thank you so much sir. God bless you and your family. Niya po si Brother Ronilo Itang, o niya pong nakita si Rim G. Pardelio, o niya si Francis Buboy Francisco, niya po si Kiana Faith Itang, Limuel Sansis, Maricel Flores, niya po si Elena Pacifico. Esther Daldal nito sa Bantayan Island. May gabi ni Esther. Niya po si Abner Dualio. O niya si RG Moore. Niya po si RG Moore Vargas. O niya sad si Rosa Lalican Iscario. Niya po si Dr. Rhoda Likigan, Caroline Marikit Agaliaris. Niya po si Rosalyn Mainit sa Germany. Brother Ronilo Itang, Roth Necesario de la Cruz, Saranghi Synergist og Il Nidia. Niya po si Brother John Michael Cinco. Niya ato ning balikan ang pikas nga screen. Niya sa to nakita si Brother Noypi Moreno, nag-send siya og heart. Okay, thank you kayo niya. Niya po si
Jonalyn Aparicio, Batan. Good evening, watching from Pasay City. So, salamat kay Okay, Sir maayong gabi Jonalyn. sa tanan taga Manila ron nga nanood sa atong programa. Dunay text ako ang daghan mamidiring manood sa inyo pero dili lang gyud tanan magbiyo. Igo ra pud lang dili ba tanan mo kuag message pero magkuan sila. Kalabanan mga Cebuano. Mga Cebuano. Kanya ang uban pod kuno nga mga Tagalog ila na lampong Tagalogon. Pero kining atong programa mura og kuan man naamay mo translate ani siguro atoy akong nadungog ni brother ganana ang ganang GM nga mo kuan ni mo translate Automatic. ni automatic ni nga mo translate og mga uban pod nga mga sinultian I'm not sure kung ingon ba ani pero basta mo to akong nadungog ni Brad GM. Okay na po si Janry Punay. Mayong gabi Kuya John o Kuya Live. Okay, good evening dong. Uban siya mong family. Okay, akong ibalik panahon ni mo Brother John alang sa pangutana. Okay, dagan salamat Brother Libe. Well, kining atong pangutana karon ko ano ni pangutana ni pero gitro channel ba lang ngadto sa Apo. Pero kini nga pangutana nahimo ni gyud nga kuan nahimo gining kontrobersiya sa tanang mga Sabbath breaker. Tandaan na to ang kini nga pangutana ron nahimo ning kontrobersiya sa tanang mga Sabbath keeper sa laktod paggasulti mga Sunday keeper. So angay nato ni nga bantayan kay daghan sa mga tao nga nahimong nabiktima dili ingon biktima nga wa sila kay baos kamaturan kundi biktima sa mga pamatuod sa ilang mga pangulo sa simbahan. Okay, ato ni nga tagaan og pagtagad ragod ni kining pangutana kumo naman ni sa makadaghan ng higayon ato ning gitagaan og higayonan sa pag tubag dinhi pero sa gihapon dili tapulan. Until nga naapay mangutana. Gawas lang yun kung wa nay mangutana kay ang atong program ang naghatag inig kolor ang mga pangutana raman gikan sa atong mga pinalangga nga mga listeners. Okay, ingon ni Lolo Mario Sir, gidahom ra di ay sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay. Unya ang mga Sunday keeper wa man lagi nila dahuma nga ilang gilapas ang igpapahulay si Kristo raman. Biboy ni Sir gisugo rako ni Lolo Mario. Okay, dagang salamat kaayo Brother Biboy. Akong balikag basa ha. Ingon ni Lolo Mario Sir, gidahom ra di ay sa mga Hudiyo nga gilapas ni Kristo ang igpapahulay. Unya ang mga Sunday keeper wa man lagi nila dahuma nga ilang gilapas nga ang igpapahulay si Kristo raman. Buboy ni Sir gisugo rako ni Lolo Mario. Okay, ang tinuod nga pagkasulti Brother Buboy o uban sa imong lolo ron, Lolo Mario, kanani ang mo lagi na ikaw man mo maayo pagyud kaayo pananaw sa mata si lolo nimo medyo kuan na in town ang pananaw mura na og aso na lang di na ka klaro ikaw na lang mo'y magsigig basa sa kanana ang Biblia. Yes, ang imong Biblia kuan na undawi na unya pag abot anang Biblia nimo Brother Buboy paninguha agyod bisag 10 minutos lang matag adlaw nya pabatia si Lolo Mario nimo. Unya salamat nga since pa dito sa IM nagpaminawa na sa atong programa. Nalipay ko sa imong report nga si Lolo nimo naanay dili kaunon. Unya mopalag na pud siya sa uban nga dili mo ila sa adlaw nga igpapahulay. So salamat kayo. Purin kaso magyod og unsay desisyon ni Lolo nimo ikaw gyud mo sakripisyo kay precious po na sa matas Ginoo sa pag-uban niya ngadto sa simbahan. Ayog tugote nga mulakaw siya sira unya di na kaayo clear ang iyang pananaw kay delikado og madisgrasya in taon. Salamat Brother Buboy Salamat kayo. Well ato ning kuan tagaag pagtagad. Ang tinuod nga pagkasulti ang ila ra gining pagdahom og gunahuna.
Mao bitaw na nga mapadako gyud ni, pero sultihan ta mo labing tinuod lang ha. Tanan halos ang tanang mga pastor sa mga Sunday keeper naga kahiusa ni ini nga rason. Pero og naay uban nga magbasa pug Biblia unya kini mo'y mahisgutan, wa gid na sila'y problema. Why hisgot? Walay unsa-unsa dinha. Kay dili sila buot nga masaksihan sa ilang mga miyembro nga wa gid in town sila'y igo nga ikasarang sa pagpabarog sa ilang doktrina. Pero sila na lang gani dinha sa simbahan ay gamit gid kaayo nila ning bersikulo ha sa ilang paghuna-huna o pagbati nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. O kay gilapas naman ni Kristo ang adlaw igpapahulay ay aban natural ha nga ilang gikonklusyonan wala na. Di kamo kuno'y paghuna-huna kuno. Kung wala na ang adlaw igpapahulay, unya hinumdumi nga ang adlaw igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Again, ang adlaw igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan ninyo ha. Kung ang adlaw igpapahulay wala na, nganong nga naila o giila, giakusahan pa man si Kristo nga iyang gilapas ang adlaw igpapahulay kung ang adlaw igpapahulay wala na. Kay usa sa ilang gamiton ka namang wa nila masabte sa Osias 2:11, pahunungon ko ang iyang adlaw igpapahulay. Wa mag-ingon na Ginoo, pahunungon ko ang akong adlaw igpapahulay, iyang ang gisgutan diha. So dili na ang 70 Sabbath ang gipasabot dinha. Unya, ila ning tanawa ato ning basahon ragodo sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18 sa tanang mga Sunday keeper o sa tanang mga Sabbath breaker, kining bersikulo ha gipalig-on nila sa ilang hunahuna o kasing-kasing uban sa ilang mga miyembro sa laktod pagkasulti ilang ipaila nga si Kristo nahimong kauban nila nga Sabbath breaker. Tungod aning bersikulo ha atong basahon no sa 5:18 sa Juan. Nagingon din hiyo, matud pa. Dini atong basahon sa imbibi niya sa Maayong Balita Biblia nagingon. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Tanawa ang punto ha. Kini dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Wa maging gilapas niya ang adlawng igpapahulay. Ang gilapas ni Kristo ang balaod sa adlawng igpapahulay. Nanunsa may balaod sa mga Hudiyo niini kining balaura diha sa adlaw igpapahulay ato narong hisgutan. Gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay. Dili kay ang adlaw igpapahulay gilapas ni Kristo, kundi ang balaod sa adlaw igpapahulay. Karon mulutaw man na karon. Kundi miingon pagayud siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Adunay duha ka mga punto dinhi ang gihisgutan. Unang-una, sa ilang paghuna-huna o pagdahom o tungod kay ila mang gihunahuna nga gilapas ni Kristo ang balaod sa adlaw igpapahulay mo'y gilapas ni Kristo, dili ang adlaw igpapahulay. Pero usa sa mga punto nga nang gitinguha nila pagpatay si Kristo tungod kay giangkon ni Kristo nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niya na nagapakigsama siya sa iyang kaugalingon sa Dios. Muni duha ka mga punto. Karon mga kaigsunan, no? Kadaghan ako naghisgot nga kinahanglan kung magbasa tag Biblia wider, deeper, and broader. Unya, dili gid ta malimot nga atong i-apply ang gitawag og hermeneutics study, hermeneutics principle. Kay kung dili gani gid na nato himuon magbasa tag mga bersikulos Biblia, human nato pagbasa atong katagaan o atong kaugalingong interpretasyon. Your own understanding, dili na interpretasyon o pagpasabot dinha sa Biblia. Karon, before aning 5:18 Mateo, kung inyong kuhaon ni ang usa ka chapter ni ingon ini ang nahitabo, kung atong basahon nga dunay kuan ba, dunay tubod
nga kining tubod gialirungan sa daghan gyud kayong mga masakiton o nagkalain-laing mga sakit. Tungod kay dunay panahon nga ang tubig niining tubura manaog ang manulunda unya iyang kutahon ang tubig. Ni bisan kinsang tao nga makauna sa pag-ubog dito bisag unsay iyang sakit mamaayo siya. Busa kining mga masakiton matupad dakong panon sa mga masakiton, meaning panon nga dagan gani nag-alirong dinhi sa pamasin nga sila makauna pag-ubog sa panahong kutahon sa manulunda ang maong tubig aron mamaayo silang sakit. Dunay usa ka tawo nga gihisgutan dinhi nga naglubog siya sa taas ng panahon 38 ka tuig. So imong mahulagway dinhi nga siya giabandon na sa iyang pamilya nganuman kay sa panahon nga siya inong kulang na tsambahan. Ako ng termino nga tsambahan nga siya nakaistorya niya sa Giniso sa kadaghan sa mga pasyente, mga masakiton, pero siya pagod ang natungnan. O gunya, iyang gipangutan na, buot ka bang mamayo? Ingon sa maong tao, Sir o Senyor, gusto unta kong maayo lagi. Pero sa diha nga maningkamot ko pag-ubog na may laing taong makauna ka nako. Meaning, wa nagi nag-agak niya ba? Wa nagi gibiyaan na lang siya dito. Unya siya giayo ni Ginisos pamatiiragon ninyo ni sa Juan 5:17 hangtod sa 18 atong basa 5:7 hangtod sa 18 ako basahon na. Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw adunay lain nga makauna kanako didto. Tanaw ang punto ang dringyod sa istorya. Si Jesus mingon kaniya, tindog, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Just imagine ka, 38 years na, pero sa kadakong kasayon, lagi kay gamhanan man ang Diyos. Gamhanan si Kristo sa tindog, dad-a ang imong higdaanan og lumakaw ka. Timan dunay duha ka butang gisugo ni Kristo. Ining masakiton, ang pagpatindog o tulo ang pagpatindog, ang pagdala sigdaanan o paglakaw. Kining tulo, una, patindogon ang masakiton. Ikaduha, dadon ang higdaanan. Ikatulo, lumakaw siya. O niya ato ipadayog basa. Matod pa din og diha naayo siya o gidala niya ang iyang higdaanan og nilakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Tanaw unsa tong adlaw? Nahitabo to sa adlaw nga igpapahulay. Unya ipadayon na tog basa. Nagingon din busa giingnan siya, sa mga Hudiyo. Ang tao nga naayo. Adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaanan. Tanawa. Sa balaod sa mga Hudiyo gitawag ni og misnal law. Sa adlaw igpapahulay, supak matupa sa atong balaod ang pagdala o gidaanan sa adlaw igpapahulay. So kung imong tan-awon, dili kay ang adlaw nga igpapahulay ang gilapas ni Kristo, kung dili ang gilapas ni Kristo ang balaod sa adlaw igpapahulay nga ang maong balaod supak ang pagdala og higdaanan sa adlaw nga igpapahulay. Ipadayon na tog basa. Nagingon din matud pa din nga kung atong basahan na siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo ka nako, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Unya ningon din sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan og sa paglakaw? Mo na ilang pangutana, kinsay nagsugo nimo magdala kag higdaanan sa adlaw pahulay niya den lakaw? Kay sa ilang balaod lagi supak na. Karon din nagingon. Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya kay mipahawa man sa Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni anang dapita. Unya ipadayon na tog basa ningon. Human niini na mahitabo gihing tagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo ug niingon sa Jesus kaniya, tan-awa naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang ngilad sa nahitabo. Sa tupa ang nahimog gid ay nga rason o hinungdan nganong nagkasakit ang maong tao for how many years tungod sa iyang pagpakasala. Mao nga gisultihan sa ni Jesus
nga naayo na ka, ayaw na pagpakasala aron dili na mahitabo pag-usab ang mangilad nga hitabo. Unya ipadayon na tugbasa. Unya milakaw ang tao, misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tarawa. Tungod ipadayon na tugbasa. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang rason o hinungdan nga kining mga tawhanaa, mga Hudiyo, ngano nga misugod sila paglutos kang Hesus, dili tungod sa adlawng igpapahulay, kundi sa pag-ayon ni Hesus sa taong masakiton sa adlawng igpapahulay. Mao nay rason. Dili tungod ang rason sa adlawng igpapahulay gilutos na si Hesus. No, kundi ang gihimo ni Hesus nga giayo ni Hesus ang masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Unya nag-ingod dinhi, namatod pa dinhi. Busa si Hesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Mauning panahon na. Unya tanawa unsa isulti dinhi. Tungod nini, misamot hinoon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Dios sa pagpatay kaniya. Nganong misamot ang tinguha? Kay nag-ingon mo siya, ang akong amahan nagabuhat hangtod karon og ako usab, nagabuhat usab uban kaniya. Ay ning samot gyud hinoon ang tinguha sa pagpatay sa mga Hudiyo sa kang Kristo tungod aning sultiha. Unya nag-ingon nini, kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay. Unsa gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay? Ang balaod. Gilapas niya ang adlawng igpapahulay kundili niingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Kining duha ka mga punto, ang pag-ayog masakiton sa adlawng ipapahulay ug ang pag-ingon ni Kristo nga ang Dios iyang amahan. Munay duha ka rason ngano nga ang mga Hudiyo naninguha sa pagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. Na sabtan man siguro nimo Brother Boboy uban ni Lolo nimo Mario. Karon kung ato gyud ni nga kuhaon ang punto. Tanawan ninyo ug unsay gihisgutan dinhi. Ipalabas nila nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Kay giakusahan man si Kristo nga gilapas niyang adlawng igpapahulay, meaning nga nag-exist gihapon ang adlawng igpapahulay sa panahon ni Kristo. So ato kuno adto ta wider, deeper and broader. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18 ingon nini ang gipamahayag ni Kristo. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman niini. Karon ang didto sa 5:18 gihuna-huna nila sa mga Sabbath breaker, sa mga Sunday keeper nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. But sa atong gibasa, ang gilapas ni Kristo ang balaod sa adlawng igpapahulay kay dunay balaod ang mga Hudiyo nga bawal o gidili ang pagdala og higdaanan sa adlaw nga igpapahulay. Karon nagingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Naan kay nagtuman man si Kristo sa kasuguan, ngano man mo nga moingon man mo nga Kristohanon mo, ngano moingon man mo nga tay labot anang kasuguan kay didto ra na sa nasod sa Israel. Nag-ingon si Kristo nga matud pa ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Nasi 18 sumala sa 5:18. Tanaw ha sa 5:18. Matud pa nga sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan o sa kakudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Ipatuman gyud ang tanan. Ngano nga ang tanan man gyud mo ipatuman? O sa kakudlit o sa katulpok walay sayluas kasuguan hangtod nga ang tanan matuman. Ingon nini ang resulta. Kung imong basahon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, miingon si Kristo, miingon dinhi ang Santiago 2:10. Kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan nakalapas siya sa kabahin niini, apan siya nahimong malinapason sa tanan niini. Kana period na. Karon,
atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Ato lang tugutan gud, ha? Sigon sa inyong hunahuna sa 5:18 sa Juan nga gilapas ni Kristo ang adlawng igpapahulay. Sumala sa gisgutan sa Santiago 2, ha? Gis nagingon kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasugoan apan nakalapas sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan ini. Usa lang ang gilapas, naglapas na sa tanan. Karon, atong tugutan apan dili nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang adlawng ipapahulay. Nagpasabot ba nga si Kristo naglapas, ha, sa tanan nga kasugoan? Wala. Ugma sa gabi higala di antusin ninyo ni di lang kumingo antos kay matod pa ninyo kung sa kuan pa maintenance na magini ninyo ning atong programa nga mamina mo, paminawa ninyo ugma, timan paminawa ninyo ugma kay padayunan namo ni pagpasabot ni Brother Libby dinhi sa kanginan. Timan ang gisulti kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan nini. Atong tugutan apan dili natuyunan nga gilapas ni Kristo ang adlawng ipapahulay. Nagpasabot ba nga si Kristo malinapason sa tanang kasuguan? Nagingon sa 5:17 wala siya mo ani aron pagbungkag o paglapas kasuguan kundi sa pagtuman. Higala ugma sa gabi paniguro gid mo nga dili mo ma-miss ugma sa gabi kay ato kining padayonan dinhitang punto sa Santiago 2:10 karon nya si Brother Libby magabasa sa mga inunta ato mga pinalangga nga mga viewers unya maghatag pod og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot ang ato nga screen. Niya si Janry Punay i-share ni nako inyuhang programa sa taga Manila, Kuya John o Kuya Libby sa GC namo. Okay. Salamat dong. Malabas na nga imong plano kay that is your good participation sa ato nga programa sa atong ministry. Pahinomdom ka na higala nga atong i-share ang ato nga program labi na sa mga GC na to parang daghan ang maka-view, no? Aniya ang membro po sa GC mo share po sila magkatag yun mukatag ang mensahe follow si Ginoo. Okay, niya po mensahe si Brother Tato Sotilo. Ako lang i-greet ang akong mga silingan nga nakabati karon sa tingog sa trompa, sila ni Konsihal Joel Otero o Andre Otero o ang ilang mga sakop sa Panimalay. Gikan ni Brother Charito Elaida Sotilo. Yapon si Brother Jix Sumalinog. Mayong gabi ninyo, Brad. So good evening, Brother Jix. Okay, ato ning siplatan ning pikas nga screen. Ay mga bag-o na to nga nakita na hidugang nga naglantaw na to karon. Okay, ato ning tanaw niya si Brother Roger Villafuente. Anya tapagining tanawon si Brother Jake sa Sumalinog ato sa nakita o niya po si Ayan Dinis Claro Samson o niya po si Brother Lodivar Hilboyna to anis Dumagiti. Words, may gabi na words. Thank you for viewers. Okay, arita sa mga nag-love sa ato nga program. Ato ning tanaw ni si Jima Aporoibo ni Cesario, niya sad si Amy Jane Espinosa, o niya po si Junalyn Apericio Batan, niya Rimi Soringa. Okay, no? Adto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala naghisgot nga mahitungod sa mga Hudiyo nga nagdahom daw mga Hudiyo nga si Kristo naglapas o niya ang mga Sunday keeper pod nagdahom pod sila nga si Kristo naglapas ato pa pareha sila nagdahom higala nga naglapas si Kristo sa alang pahulay. Pero sila nga nagbantay di Kulos Domingo, wa sila maghunahunang naglapas sila sa
adlaw nga igpapahulay. Okay. Kini manggod sa Juan 5:18 na isugutan nabasa to ni Brad John ang sugulanon. Kuan magod siya kanang dili ni ingon nga tinuod nga naglapas si Kristo sa igpapahulay. Tinuod to nga ang mga Hudiyo nagdahom nga si Kristo naglapas sa igpapahulay. Nga naman kay base sa Misna mga higala, gipasubraan sa mga Hudiyo ang requirements sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Gipasubraan nila. Mao na nga si Kristo ilang giakusar sumala sa balaod sa Misna. Kay sa balaod sa Misna mahigala, paglapas sa igpapahulay ang pagpangayo og mga sakit. Daghan man sila mga 39 guni na lista gud nga mga buhat nga gidugang sa mga Hudiyo nga requirements sa igpapahulay. Murag ilang gipanghimug-atan ba? Nya usa na duha ngadto tulo ka milyas ug mosobra na gani ang imong paglakaw ning adlaw, kasala na ka. Nya paglapas kung manamin ka pagkaadlaw nga pahulay, di na ka manamin di ay. Pagdagkot og kandila, paglapas na og magdagkot ka, mag-hire kag hintel. Anya paglapas sa igpapahulay ang pagpanluwa, Diyos dalan kay basi og matubigan ang sagbot mabuhi. Grabe kasda ka istrikto. Gidili ang pagdalag panyo. Gididaan sila mga Hudiyo pagdalag panyo. Gawas kon ang tumoy ini itahi dito sa ilang siya sinina nga di na isipong panyo kundili kabahin na sa sinina. So daghan pagid mga higala nga requirements sa mga Hudiyo. Unya gani ang paglapas pod para nila ang paghubad og paghigot og pisi sa pagkaadlaw o pahulay. Paglapas pod ang magsulat kag sobra 2 ka litra og pag-erase og 2 ka litra. Paglapas po na nila. Unya ang manok nga mangitlog og adlawng Sabado, dili na nila pwedeng kaunon. Pwede na nga ilang ibaligya ngadto sa mga hintel. Grabe kayo ilang ipaghimutan. Unya paglapas sa adlaw pahulay ang pag-ayo og mga masakiton. Pero kanang Misna, mga traditional law na sa mga Hudiyo. Ang igpapahulay balaod si Ginoo. Pero gipunan sa mga Hudiyo og bugat kaayong mga requirements ang pagbantay sa igpapahulay. O gusto ang mga Hudiyo nga si Kristo ipailalom nila sa ilang balaod sa Misna. Kay si Kristo nag-ayo man og masakiton adlawng igpapahulay, nagtuo sila nga si Kristo naglapas sa adlaw nga igpapahulay. Nagtuo sila naglapas si Kristo, pero unsa may tubag ni Kristo, mga higala? Naglapas wagid siya tinuod. Kay akusasyon man to niya. Akusasyon man to sa mga Hudiyo nga nakigkontra kang Kristo kay mga lihok ni Kristo binantayan sa mga Hudiyo, mga higala. Kaya ang iyang mga kaliwat ni Kristo wala kadawat kaniya. Ingon nga siya mao ang Mesiyas. Ingon nga siya mao ang Dios. Wa sila kadawat ana. Hinungdan nga muila gani siya ngadto siyang amahan kay sa Juan 5:18. Duha man ni kapuwente ning gikasukan si Kristo. Unsa man ning mga puntuha? Mao ni duha Gaingon ang 18, og mao kini ang hinungdan nganong misamot ang tinguha sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niyang adlaw nga pahulay, kundi tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan og sa ingon ni ana nagpakisama siya sa Dios. Duhay nasuk-an nila kay nagdahom sila
nga si Kristo naglapas sa igpapahulay kay nangayog masakiton og ikaduhang nasuk-an nila tungod kay ang amahan, ang Dios gitawag ni Kristo nga iyang amahan og nagpakasama siya nga Diyos. Suko kay sila kontra nila mga higala. So gani niining panahon na kining atong nabasa sa Juan 5:18 di na tinuod nga naglapas si Kristo. Nga naman dinhi sa Mateo 12 higala susama gihapon nga kahimtang nga si Kristo may tao nga giayo nga ang iyang kamot na kuyos ang kamot. O niya gipangutana dayon sa mga Hudiyo si Kristo. Giingnan sa mga Hudiyo sa Mateo Kapitulo 12 mga higala, ang pangutana sa mga Hudiyo ngadto kang Kristo mauni sa bersikulo 10. Ingon dinhi nga uyon ba sa kasuguan ang pagpangayog mga sakit sulod sa adlawng igpapahulay? Mo na question mga higala. Anya niingon si Kristo nga kanila mitubag siyang nag-ingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga may usa ka karniro o kini mahulog sa gahong sa adlaw igpapahulay? Dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas. Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka bukaniro, busa uyon sa kasuguan. Anang pulong uyon higala sa English pa permitted or it is lawful. Naa ang balaod sa adlawng igpapahulay. Apan gitugot sa balaod sa adlawng igpapahulay ang pag-ayo og mga sakit mga higala. Di na paglapas sa ato pa kay di man paglapas yung pag-ayog sakit, wa makasala si Kristo. Butang-butang lantos mga Hudiyo naglapas si Kristo, pero alang kang Kristo kasi siya may Ginoo, Lord of the Sabbath man siya. Siya magbuot sa igpapahulay. Si Kristo may magbuot sa igpapahulay. Ingon siya nga uyon sa balaod ang pag-ayog mga masakiton sulod sa adlawng igpapahulay. May hinungdan ang inyong mahigalang Seventh Adventist misunod ana. Ang mga hospital sa Seventh Adventist aberto na adlawng Sabado wa na sirhi. Ang mga doctors, mga nurses uban pang mga empleyado nagapadayon silang magibuhaton sa pagluwas og kinabuhi sa tao. Nga naman permitted by law or it is lawful on the Sabbath ang pag-ayog mga masakit na higala. Sa ito pa butang-butang lang to nila. Og kun kita sa higala muuyon tas butang-butang sa mga Hudiyo na wag itay kalainan ni adto mga tawo nakigkontra kang Kristo. Gikontrahan din natos Kristo kay atong gituan naglapas Kristo. Pero padayon ni ugma sa gabi higala ang dugang pangdetalye aning bahina. So adto ta sa unahan niya si Brother Lemuel Sanchez. Salamat kay no yung pagkatinaw sa pagpasabot klaro og tinaw. Okay, wa naman tay time sa di pahingpit tapuson aton tulumanon niya ang atong tensyon. Mga higala, mag-ampo kita among dalampanan ug magkagagahom nga Dios nga naa ka sa